Uy hala, ikaw din na. Kuyog ta sa akong biyahe ron. So karon di ata ka sa lungsod sa Sagbayan. So inyo makita ang pinaka-tulid nila nga kalsada diri dapita sa Sagbayan Peak. So sa barangay San Agustin, Sagbayan. So sunod di ana puta sa ikaduhang lungsod nato. Diin makita nato diri ang Chocolate Hills. So labay lang ta diri kay dili man ni mao nga ato ang punteriya sa atong biyahe ron. So niagay ta diri sa lungsod sa Carmen. So libo ang lungsod sa Carmen ron, and then progressive na kayo. So padung ta karon mo liko alang sa atong next nga lungsod nga atong malabyan sa atong biyahe karong adlaw. So paliko ta sa wala. So wala ta. So lusod sunod nga lungsod di ata sa pinaka peaceful nga kung nabantayan nga lungsod malinawon, lami diri puy-an lungsod sa Sierra Bulyones, Bohol. So inyong makita, nagsunod ko sa kuan mixer kay atong sundan nig asa ni kay basin flood control na po nilang gihimo, no, bitaw joke only. So sunod ari na punta sa atong next nga lungsod nga atong malabyan. Diin pamilyar kayo man atong sunod nga lungsod kay di adin hikaron ang usa sa pinakadako nga dam nga atong makita dinhi sa Bohol. So mao pod ni ang diri pod makita ang daghang production sa atong humay. So mao ni ang lungsod sa Pilar, Bohol. So inyo makita da sa tuo nga bahin ang Pilar Dam. Din Piskay nindot nga laagan. So makalugar mo, suroy pud mo diha kay Piskay kayo ilahang Pilar Dam. And then padung nga punta sa sunod na nga lungsod, ang lungsod sa Alicia. Diin atong nalabyan ang balay, ancestral house ni Doktora Abogada Lourdes Libres Rosaruso. So inyong makita kanaa mao na ang balay, karang balay ni Doktora Lourdes Libres Rosaruso. So proceed na sa next lungsod. Very progressive nga lungsod diin diri gagikan ang kongresista sa 3rd district, no. So gwapo kayon, develop na kayo ang lungsod sa Kandihay. So inyong makita, busy na kaayo diha dapita sa ilahang poblasyon. So well developed na ang lungsod sa Kandihay. Sa atong pagpadayon sa atong biyahe, so mo proceed na punta sa lain nga lugar o lungsod nga atong labyan sa atong pagtuyok-tuyok din sa atong probinsya sa Bohol. So padung na ta karon sa next nga lungsod, pero kaning kasada nga inyong nakita ron, usa ni sa tinanong kong kasada kay Landong, kada labay gyud na dinhi niya tulid. So going na ni siya sa eskina padung sa Kugtong. So tama to sa Kugtong labay lang ta. So mi diretso ta going to sa lungsod sa Gindulman. Samtang biyahe ta, so ato sang gilabyan atong gibertikan ning atong mga gauna nga mga motorista. Kaya ron medyo madali-dali ta di ta maabtan o ngit-ngit sa atong pagpadung sa lungsod sa Hagna. So kung overtake ta guys, sayo kalimot sa atong mga signal kay aron iwas disgrasya ba. Kana overtake man ta sa wala. So nagbalik na to sa tuo, signal gyapon, aron safety ta. Okay? So diyan na ta karon sa lungsod sa Hagna. Inyong makita, gwapo na kayo lang preparasyon para sa ilang festa sunod semana, no. Piskay na kayo ang lungsod sa Hagna, very progressive na gyud ang lungsod sa Hagna. So kung makalugar mo, pahigayon mo, laag mo sa lungsod sa Hagna. Kung ganahan mo mamista sa Hagna, so suroy mo, laag mo dito kay daghan silang mga tourist spot pod nga inyong kalaagan sama sa Lonoy Spring, sa Hagna Rock Resort ug uban pa. So mao na lang kadto guys, salamat sa inyong pagtan-aw. Nya tangi atong sunod nga video paglaag-laag dinhi sa atong probinsya, lalawigang Bulanon. So mayong adlaw ng inyong tanan. Salamat.